Tudloi imong kaugalingon nga mulahutay ka nga nag-inusara. Kay dili sa tanang panahon, naana ang imong pamilya. Naana ang mga amigo nimo ug amiga. Kay karon posibleng importante pa ka para sa ilaha, ug dili na. Posibleng gipangga pa kanila karon, ug wala na. Mas pilia nga isugid ang tanang sikreto sa iyaha. Ayaw sa ilaha. Kay kung sa iyaha nimo isugid ang tanan nimong sikreto, sure ko nga iya ginantipigan og ayaw. Kung na kay problema, ihilak ngadto niya. Ayaw sa mga tao nga nagtuo ka, nga naminaw sila. Pagtalikod nimo, katawaan ra di ay ka. Tudloi imong kaugalingon nga dili ka magsalig sa mga tao. Kay ang realidad diri sa kinabuhi, iya tag palahot tayay. Iya tag panginabuhi. Iya mga diskarte. Maong tudloi ang imong kaugalingon nga mulahutay ka nga nag-inusara. Okay?